Push. Kana. Push. Isuda. Kana, push. Dayon. Uy, Kana. tipay. Ano man? Eskwela ka, mali ka na eskwela lagi. Manana mong tesay, wa ko ni eskwela. Ano man ang test, di na eskwela na Aw. Relax sa tagpanagsa kay. Kapoy sa utok ka nang gikan sa tesay. Mong utok. Hindi ka kapasa ha? Wa kay salig sa imong apo. Ka-bright ani, bisag hindi closing na mo, bisag makapuliki ka sa akong mga medal. Medal lagi, basi ko sanang medal ha, basi medal na sa email. Ay pato lo. Unsay sudan nato karon? Naog diha. Okay. Guys, sardinas oh. Samin itlog. Ambak. Oh, kana. Naaram day na. Daraw, okay. Magkabay po sa kanding. Oh, apo. Asa man lo? Nagbula naman lagi ka din ha. Mana ka sa imong trabaho dito? Aw kat nang giluto na ko. Human na automatic dayon. Oo, dayon. Oh, tara. Mga na ta. Aw sige lo, una lang dito. Nabusog pa ko. Sunod ya dahin Ria. Luto ba ka di sa kuha na nga akong isugo? Huma naman ko no? Kiwan sa mga pagluto ni bata ang gitak-ang raman ni Gritso ang dilunod raman ni Gritso ang sardinas ug ang itlog. Awa gini bata. Yes ya. Itipay. Dali ragad. Naoksa man si Lolo nga. Wala man ta kog luto sa tuga. Bong di pa kumukaot. Saan na ba sa dlo? Bang busog pa kayo ko? Pero unsa man yung pagluto nga? Imo ra man gitapad ang kuan gitak-ang ang sardinas ug ang itlog. Sakto bitaw ni anak ka nga ang sardinas butin ug itlog di. Sa dako itlog. Dili, ang pasabot nako, lutoon ni siya ang sardinas, isagol na ang itlog. Nya, ginana na nimo dito. Aw lutoan na lang nagbalik. Unsa pagluto ang nagbalik nga ang itlog ligahi naman na. Kanay na lang lo. Kaning sardinas unahan ni kaon. Dayon isulod na yang itlog. So what's up mga ka-Jinsub? It's time to shout out now. Shout out dahil Mr. 4444. Shout out og kaagtang vlogs biran og shout out sa Calepio Carlos nga nasa Qatar. So more na ako Og shout out sa ay sa Patruano from Nabok, Davao de Oro og Shout out. ang Delicados official. Shout out. Don't forget to like, share and subscribe. So bye bye.